Si Maria nagdagan paingon sa mga apostoles aron sa pagtaho kanila nga akong nakita, akong nahimamat ang nabanhaw nga Ginoo. Juan Kapitulo 20 versikulo 18. Unang-una nga ang unang magsasangyaw babae si Maria Magdalena, magsasangyaw sa nabanhaw nga Kristo, kay iya ramang gituman ang isugo ni Kristo nga lakaw ngadto balik sa mga disipulo. Sultihi sila nga ako nabanhaw. Ug mao nay gibuhat ni Maria Magdalena, nagdagan, puno sa kalipay ang iyang kasing-kasing, puno sa excitement ang iyang gibati. Mao nga nagdagan gyud siya paingon sa iyang mga kauban nga nabanhaw ang Ginoo, akong nakita ang Ginoo. Mao nay nakanindot sa usa ka magsasangyaw nga siya mismo adunay kasinatian sa nabanhaw nga Kristo. Mas efektibo ug puno sa kasibot, puno sa kadasig, puno sa kalipay nga nagsangyaw, nga nagtaho, nagbalita, nagpaambit ngadto sa uban mahitungod sa nabanhaw nga Kristo. Ingana ang kalipay nato unang-una ato gyud ning ipaambit. Unya ang kalipay pud nato labi na gyud sa mga butang nga isip nato nga importante, treasure diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato ang kasing-kasing, ato gyud ning ipaambit sa uban. Dili nato ni itago lang diha sa ato ang kaugalingon. Dili gyud ni matawag nato og mahinakog, ato-ato lang, ato gyud ning ipaambit ang kalipay kay mas muduble ni og nakahibaw pud ta nga kining atong ipaambit makahatag pod og kalipay kadasig sa uban.